na gospel Matius kalanong kabarbusan kalakot kabaray buhay anu sahon rin kabaw kuno breon wan kumus iyang bat kianel unsyong alor kakhet na kaburam bat kiban reo baro jang kapartay kenelo makmacho nang taon paniaklat yaki arkan hun kumalay unong ablang brot bat kiblang unbuhay kilang brot kaman lajong bat kiblang hagagadian nang taon iya munong kibriyo kiba kamon chu pigi balakar kuk pa jonga ale do shemti yaki ima balakre lupa yapi nadu balasay yakapertay nabangalatngan tepilay ba mga nalasliang tepilay di yan nalalong umender tepilakot yin yan nalalangkoy tepilapon ko pensem yan nalapang tepilawan cungo yan nalasyaset bendi tepilawan banpek yan kibahok ang tagin jibabyo menugin ko try ngilayo iba metngan bal ngilay ba may lani ba mesliang bal ngilay di yame menugin layo iba melang umender bal ngilakot yin yame neba melang koy bal ngilapon ko pensem yame menugin layo iba may pang neba siya set bendi bal ngilawan banpek yame usiya mo jubab sisya nga api kata sin mapile highway lagi para barit jonga pilalayan nang tawon ang ito gibaka diyang juu pigi balatim kileno na nga siya kading bam julip kabalak kre na kabantaw ksuy bagi angel juu nabangalakngan tibim siyam laay pa niya nalasliang tibim siyam laay di yan nalalong mender tibim siyam lakot yin yan nalalong koy tibim siyam lakot ko pensem yan nalapang ba't nga na siya set bendi tibim siyam lawan pet yan kung ta kirukin paiktir ya kutray menuluyo iba metngan nebo mesliang nebo melong mender nebo melong koy nebo mepang habendi bangim siyam la sakiyame Deus iya mencoba beki sisya nga ang api kata sin mo pimle highway nagi barit pim siyam le yana yakin pano siya kaji si tombam jugut yagi bahappan siya kaji imam jugut gospel jauh terai